Unta igsuon no, maging faithful ta sa Ginoo nga matinud-anon. Dili bitaw anang karon ganado kay ta nga magpaduol kanunay sa Ginoo, madasigon kay ta sa Ginoo kay naapatay gipangayo, naapatay gikinahanglan. Pero pag ihata na gani sa Ginoo ang atong gipangayo, madray na dayon ta og mga panahon para sa Ginoo, no? Usay malimot na dayon ta, usay ang pag-ampo, usay isit aside na lang nato. Dili bitaw siya anak ka-spark og alive sa mga panahon nga doon na kay gikinahanglan. Igsuon very wrong biya na. No, kay ang gustong mahitabo sa Ginoo nga kung unsa ka kahugot nga magmahal sa Ginoo sa mga panahon nga doon na kay gipangayo og problema, inana pud kahugot ang imong pagmahal ug pag-ampo kaniya ug gisulbad na ang imong problema. No, dili bitaw nga ang atong pagmahal niya kondisyon lang nga alive ta karon kay naatay tuyo, naatay gikinahanglan, pero sa higayon na gani nga maoki na ang tanan pag ang Ginoo manginahanglan na nimo. Goodbye Ginoo, ug maura ba nakasagaran. Hinaut igsuon nga maging matinud-anon ta sa Ginoo. Kay ang Ginoo biya nituman biya siyang saad nato. Matinud-anon ang Ginoo sa iyang paghatag og mga grasya kanato wa ta kawanga, pero kita usay nga tawo malimot ta na sa ato pa may rata mo duol niya, pero sa higayon nga ang Dios manginanglan usay malimot na kita. Hinaut igsuon nga dili ta ingon anak. God bless.